May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, ug uban sa mga kaugpungan sa makaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Paghahatod ug pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikakawaang tulo nga Domingo sa ordinaryong panahon. September 16, 2025. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon o pamalandungon karon atong pagkakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya wala madugay miadto si Jesus sa lungsod sa Nain, mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, mao gayoy paggula sa mga tawo nga nagdubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo. Gikan sa lungsod sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya og miingon sa babaye, ayaw paghilak. Unya miduol si Jesus ug gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tawo nga nagyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, "Dong, bangon." Milingkod ang minatay ug misulti. Gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok ug nahibulong ang tanan ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Usa ka gamhanang propeta mitungha kanato ug ang Dios mianhi aron pagluwas sa iyang katawhan. May kaylap sa tibok Judea ug sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita may tungod kang Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga amigong higala nga kanunay daw nga naminaw sa ato ang daily reflection uban sa ato ang mahal na Arsobispo, uban ni Father Iman o kanako. Sa ato ang mga teacher diha sa Muntol, maayong daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ato ang mga higala diha sa Mercury Drug, Katadman Branch, daghang salamat usab mga ato ang mga maabi-abihon o mga buutan na mga amigo nato o amiga diha. Sa tanan po usab nga naminaw karon sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga balay diha sa Lanao del Sur, Lanao del Norte, o diha usab sa ato ang mga higala nga naa sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay karon nga nagandam aron padulong sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga trabaho. Daghang salamat kaninyo nga kamo naghatag gayud og inspirasyon kanamo nga mo padayon o mohatag pa og kanang mga pagpamalandong bisan pa sa kayano kasimple nini kini usab makahatag kanadto kadasig sa pagbinutan og pagtinarong sa ato ang pagabinunyagan isip mga Katoliko. Mga igsoon gud ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga higala diya sa Mars MC Hospital nga nagipanguluhan sa ato ang medical chief na si Dr. Jane Orbistondo o sa ato ang chapel officers na si Ma'am Melky o si Ate Krishna. Salamat kayo sa inyong kanunayong pagsuporta. Sa tanang mga mass sponsors na to every Friday na kamo usab nga mainiton kayo nga buhatag sa inyong mga suporta, pagsimba o paghalad o labi na sa inyong presensya nga motambong gayud kamo sa Santos nga misa sa adlawng Biyernes o sa ato ang mga nurses and mga doctors nga mainiton kayo nga mudawat diya sa Matag Station every time nga magpahigayon kita sa tuang lihog diha sa Mars MC Hospital every Friday. O sa mga security guard diha sa Mars MC nga every time nga naakoy ka ng on call, anytime no, maudto, mabuntag, magabi, ila jud kong ipahiluna o ila jud kong taga-ag lugar nga aron makaplastar kita sa ato ang parkinganan aron dili kita mahasel og madali nato ang pag-adto dayon sa ato ang mga nangailangan na mga kaigsuonang pasyente. Daghang salamat sa ato ang mga security guard diya sa Mars MC.
og sa tanan natong mga higala o naminaw karon, daghang salamat og mapadayunon kami ninyong iampo aron malasigon kami nga mohatag sa amo ang takas isip mamalandong sa maong adlaw. Karon adlaw karon nga Martes, September 16, 2025. Karon usab sa ulog nato ang pag ni si Saint Cornelius Pope and Cyprian Bishop, mga martir nila sa simbahan. Si Saint Cornelius was ordained Bishop of the Church of Rome in year 251. He fought against the Novatian schismatics with the help of Cyprian, was able to enforce his authority, driven into exile by the Emperor Gallus, and he died in 253 at Civitavecchia. His body was brought to Rome, where he was buried in the cemetery of Saint Callistus. So si Saint Cyprian usab was born of pagan parents in Carthage around the year 210. He was converted, ordained, and subsequently made bishop of the city in the year 259. By his writings and his actions, Cyprian guided the church through difficult times in the persecution of the Valerian, was exiled, then martyred on the 14th of September 258. So kaniya to ang mga di sa ulog karon ng mga santos, mga martir sa simbahan, Papa, Santo Papa o Obispo. Mga igsoon ni Kristo, muadhi kita sa ato ang ebanghelyo karon. Kung atong balikan ang history, nasayod kita na ang mga kabayinan, they were considered as a material possession lamang sa mga lalaki. Sa tupadiay, they were considered as marginalized. Wala sila katungod, no, to own property and even to work and to makapangita og pantrabaho. Kay gi-consider naman sila na mga usa ka butang, usa ka material possession sa mga kalakin-an kaniadto. So mao na nga delikado kayo ang usa ka babaye, usa ka asawa nga mamatay ang iyang bana kung wala sila anak. Mao na nga importante kayo nga ang mo buhi or ang muhatag og kanang super provision sa usa ka babaye, usa ka inahan kaniadto ang ilang pinakamagulang anak. Mao na nga mo'y muhulip, mo'y muhatag og kanang mo take over sa responsibilities sa amahan, mao ang pinakamagulang anak nga lalaki. Pero kung atong nantangon sa ato ang ebanghelyo karon, byuda. Sa to paday kay byuda man, namatay na ang iyang bana. Dayon sa dihang namatay pag yun ang iyang lalaki, pinakamagulang lalaking anak. So, we consider this woman as nothing. Kung dili pa siguro kung man nagilubong na iyang anak nga lalaki, mahimo siyang makaluluoy o makalilimos. Mauna nga si Jesus, nasayod siya nga siya usab na may usa ka inahan. Si Jesus, nasayod siya nga sa iyang pagkaginoo, nahimo siyang sensitibo sa sitwasyon sa usa ka babae nga wala lang nawad-an og usa ka asawa o bana, kundi nawad-an usab og usa ka anak nga lalaki. So nakita niya nga kung say posibleng dangatan sa maong babaye. Nakita niya kung unsang posibleng mahimong kahimtang sa maong babaye, sa maong byuda na nawadaan pa yun og namatyan pa yun og anak. Mao na nga sa bunga sa kaluoy, bunga sa paghigugma og kanang paghatag og bag-ong paglaom sa maong byuda, iyahang gibuhi pagbalik ang namatay nga anak sa maong babaye. Mga igsoon gyud ni Kristo, sa kinabuhi gyud nato, no, usahay makaingon kita nga naagi mga kung sa mata sa tao, in the eyes of man, ang mata sa kung ang nagtao nato ang standard sa kalibutan, hopeless. Wala nay pulos, wala nay paglaom, kitungod lantaw nato, wala lang tayo mabuhat, kay patay naman. Pero bisan pa man di no nga patay na, pero kung ang Dios gyud ay ang muhimo og pamaagi,
kaya niyang buhion ang patay aron sa paghatag og bag-ong kinabuhi ug paglaom sa maong tawo. Unsa ka ang pwede natong makat-unan aning mga puntuha mga igsoon ni Kristo? Una, kung ang Ginoo na gani mulihok sa ato ang kinabuhi, mayon gyud ka nga that there is nothing impossible with God. Wala gyud na imposible sa Ginoo. Kung ang Ginoo na gani mo ay mopadayag sa iyang gugma ug kaluoy, bisan pag imposible sa mata sa tao, bisan pag imposible sa mata sa standard sa kalibutan, makaingon gyud ta nga ang Dios maluluy-on ug mahigugmaon. Kaya kung gitugutan lang niya nga ilubong ang namatay nga lalaki nga anak sa maong byuda, makaluluoy kayo ang sitwasyon sa maong babae. Makaingon kita siguro nga mahimo siyang miserable ang iyang kinabuhi, mahimo siguro siyang makaluluoy kayo nga kahimtang sa madugan na po ang mga matawag nato na mga makaluluoy kayo na mga tao sa community or society that that time. Mao to nga giluwas ni Jesus sa pag dili lang sa pagka sa maong sitwasyon ang babae kundi iha pa yung gi-reinstate niya ang maong anak pinaagi sa paghatag og bag-ong kinabuhi. Gi-reinstate niya nga ang responsibilidad ug ang papel sa anak nga lalaki wala pa nahuman. Kay dili met lalim ang kasinatian sa usa ka inahan nga kana bitong siya mo'y maglubong sa iyang anak sama sa atong gi-celebrate kahapon the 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 sorrowful mother na sa dihang nagsudong siya sa iyang anak na si Jesus on the foot of the cross. Sama usab ang kasinatian sa among babae na siya mo'y naglubong sa iyang anak padulong na to sa lubnganan. Siguro no, mao kini ang angay natong lantawon no nga isip mga ginikanan nga dili nila lalim ang mahong panghitabo nga sila ang maglubong sa ilahang mga anak nga by very nature dapat mauna man gyud ang ginikanan kasi lagi unang gipakatawan ng kalibutan na. So in the cycle of life dapat kung kisa to'y nauna og gipakatawo mapoy una nga mobiya ni kalibutan na mauna nga lisod kayo sa pagbati sa kahimtang sa usa ka ginikanan nga sila mo'y maglubong sa ilang anak labi na sa ato ang mga inahan. Grabe biya ang intimacy nato nga nasinati diha sa atong inahan kay for 9 months ta nga nahimong dependent niya sa na dependent sa itong inahan sa food, sa water, sa oxygen, tanan na mga nutrients na kailangan nato aron kita nga mo survive ug mo dako diha sa 9 months sa taguangkan sa itong inahan. Nagdepende kita sa atong inahan. Mao na ang grabe ang koneksyon yun dali sa inahan ngadto sa iyang anak. Mao na nga dili gyud ta basta-basta nga kung ang inahan na gani mao'y mawad-an og anak, grabe gyud kay grabe ang iyang koneksyon ngadto sa anak ug ang anak pud ngadto sa iyang inahan. Vice versa mga igsoon. Siguro para nako mga igsoon ko na ni Kristo na kana bitawng isip mga anak nga mintras kita na naatay mga tungad-to kita magyud mo kanang magkatigulang natong mga ginikanan kita magyud ang mahimong responsable nga mo atiman anak nila kita magyud mo ay responsable nga mo hatag sa maong mga pangailangan nila dili man siguro na siya ingon nga written agreement pero kana bitawng kusa ba natay kusa nga inana bitaw nga kinaiya og pagbati isip mga anak kay ato ka bang matikdan karon nga mura bitaw kanang dilantaw na lang nato ang pagpadako sa ato ang mga ginikanan as part of their duty and obligation. Kay kami, kay gipakatao man niya ang kalibutan na, buhata inyong responsibilidad og trabaho nga mao gini ang inyong obligasyon nga padakon mi ninyo, paeskwelahon mi ninyo, og inyo haming tagaan og nindot na edukasyon og you give us our basic needs. Siguro po dili man enough nga
mo ingon lang ta nga nahuman na ilahang duty and obligation as parents. Nakita po mga anak, basta-basta na lang ta mo biya nila. Eh, ano bitawng ang ang kutay bitaw tali sa anak o sa inahan o sa ginikanan mo maguni maghatag ka nato og kanang igong kusog ug kadasig sa ato ang mga adlaw-adlaw na panggibuhaton. Kana bitawng bisan pa og kapoy imong trabaho, bisan pa og kanang puno og pag suffering and pain and sacrifices imong gibuhat, pero nasayod ka nga gibuhat na ko ni because naa kay source of inspiration ba nga mao ang imong pamilya, mao ang imong ginikanan. Ako isip pare, nakaingon ko sa kong kaugalingon ba nga para asa man ni ako ang mga gipangbuhat karon. Yes, para na sa Ginoo. Pero kana bitong makaingon ko nga ako magtinarong ko sa ako ang kinabuhi, maningkamot ko sa pagkabalaan, kay nasayod ako nga pinaagi ani nga nga kinabuhi na I make my mother or my parents nga mahimong proud pud nako nga mahimo pud bitaw nako nga inspirasyon nga kaniunta makapalipay pud ni sa kuang ginikanan labi na sa kuang mama nga mao na lang nabilin namo diya karon sa pamilya nga kana bitong makaingon po ko ba nga at least makaingon siya siyang kinabuhi nga malipayon siya sa iyang pagkainahan kay naa siya yung mga anak bitaw nga nahimong successful, bunga sa ilang pag-antos, sa ilang pagpaeskwela, sa ilang pag-atiman, o sa ilang pag-love and care namo, nga mao na bunga po nila, makaingon sa silang kinabuhi nga nahimong fulfilling, ug nahimo pong mahinungdanon and meaningful ang ilang kinabuhi isip mga ginikanan. Kanang balos pud bitaw nato nga mabati nila nga dili sila magmahay silang pagaginikanan kay tungod kay naa sila anak nga buutan, naningkamot sa pagtinarong sa kinabuhi, ug naningkamot pud sa pagpakabalaan. Ana bitaw mga igsoon. So inana pud unta atong ikabalos ngadto sa tong mga ginikanan ba nga dili man ta ingon nga kailangan pa magpasikat nila no. Kung dili makaingon sila nga ako Ginoo kung mobalik man sila diya sa bakan sa tuang langit ng amahan nga mo'y tinubdan sa tanan dili sila mahay ug andam sila ug malipayon sila nga mubiya aning kalibutan na tungod kay dako kay ilang naitampo sa kalibutan para sa kasaysayan sa kaluwasan dili lang para sa ilang kaugalingon kundi para sa katawhan sa Dios. Makaingon sila nga ako nahimo kong inahan sa usa ka tawo nga matarong, nahimo kong inahan sa usa ka tawo na nahimong modelo sa pagkamaayong tawo aning kalibutan na makaingon sila nga bitaw nga anak na kuna no na mauna nga kini unta ang mahimo nato nga hinagiban sa pagtinarong, pagbinuutan o pagkamayong tao. Challenge na po ni sa ato ang mga anak nga sa ato ang pagbuutan na makaingon po natong mga ginikanan nga proud sila nga ang kunon ta nila ng mga anak ta nila nga proud sila nga sila naa sila na tao na gipakatao aning kalibutan na nga nahimo ding buhing ehemplo sa kaluwasan o sa mao'y naghatag og bagong paglaom dili lang para sa ilaha na ginikanan para pod sa uban. So mga igsoon ko ni Kristo, akong pagtimbaya usab sa ato ang mga sponsor diha sa San Mateo Rizal nga kanunay naghatag silang mga pag-ampo o pagsuporta nga gipanguluhan ni Ate Laila Del Mundo, Ma'am Sara Flores o sa ato ang mga amigong higala usab diha sa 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 San Mateo o sa Montalban o diya sa sab kainta na sila Sabado ang kahandig family uban sa igsuon ni Nanay Sabado o ni, mga kahandig o diha sa Dunya Pipeng sa si Tita Barira and family no. Salamat kay Nay sa inyong mahigugmaon o mainito na pasuporta. Ma'am Tita Pat Rojas and family ug sa tanang mga naghatag sa ilang pag-ampo, pagsuporta sa kanato
na isip ato ang mga amigong higala diya sa Manila. Daghang salamat kayo sa inyong mapadayunon o mainiton nga pag-ampo o mapadayunon nga suporta kanato. Isip inyong higala na naningkamot sa pagbinutan o naningkamot sa pagkabalaan. So mga igsuon, dinhi na ko kutob, ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Ug timpo sa tingbunga, buhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan na mao'y magdala kanato sa tuang gitinguha og padulungan ang gigharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag ni sa misa misnon og birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin ut kanato sa ngalan samahan, anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless katong tanan.